Wala na makapalag ang 27 anyos nga si alias Rio diyang gidakop sa taga-barangay Huwebes sa hapon Abril 23 ning tuiga. Siya ang responsable ni sulod sa balay ug nanulis sa 77 anyos nga si Candelaria Jambo sa barangay Wangan, Davao City. Daling gi-turn over ang suspect ngadto sa mga pulis nga nisponde sa insidente. Subay sa report, kalit ni sulod ang suspect sa balay sa biktima. Gituok niya ang senior citizen nga biktima ug gitabunan pagyud ang baba aron dili makapangayog tabang. Tungod nini, nalipong ug natumba ang biktima. Natangag sa suspect ang gingong 15,000 pesos nga kwarta sa biktima. Nagbaktas ra ang suspect pauli sa ilahang balay sa barangay Sirib sa Kalinan District ug dito na siya naabdan og nadakpan. Sa na-report sa anak sa biktima sa barangay human sa panghitabo, mukabatanan sa 21,000 pesos ang natangag nga kwarta sa suspect, pero 7,000 pesos na lang ang na-recover sa mga otoridad gikan sa posisyon sa suspect. Naka-chance siya og syagit og tabang. Mao to nakadungog ang mga silingan ug mao to nga nagtawag sila sa barangay kapitan ug mao to sa pagkandak og pagtabang sa ato ang kapitan ug sa mga silingan sa biktima sir no. Nahod kini mao nga suspect ug nagtawag sila sa ato ang police station sa Kalinan ug mao to na turn over ang kini mao nga suspect. Sa investigasyon, nasayran nga nalambigit sab ang suspect sa ubang illegal nga aktibidad. Based po sa investigation sa ato ang mga investigators sir na kanapot ay pagpangutana sa mga silinganan po nga mga station diri sa ato ang EUR, so naayud tay mga involved po og other criminal activities or illegal activities sir no ang kaning mao nga suspect mo on lang bisan pa sa unta sa ato ang kalisod sir no, dili ta mo sangkot sa pagpangawat kay naayoy resulta ilabi na ko natin pamilya. Napreso na sad kaniadto ang suspect tungod gihapon sa pagpangawat. Dili tanan nga rason sir na sa pagpangawat is tungod sa kawadon, usahay tungod sa bisyo nga dili na maka-provide ang ilang nga sweldo nga to silang bisyo, mao nang mangawat na lang para makapalit og gasto sa ilang bisyo. So, Pasakahan o kasong robbery ang responsable. Sumala sa Davao City Police, nakatabang ang kooperasyon sa katawhan sa komunidad aron ma-report ug madakpan dayon sa mga otoridad ang suspect. Pahimangno sa kapulisan sa mga residente nga dili mo kumpiyansa ug siguraduhon nga nakasirado ang gate ug portahan sa balay aron dili masudlan og mga kawatan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.